RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba naseng kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Iligan City ang ito magtatampo nagdasangan nga Mime. Naamangkot ko'y papa, God! Naamang ko'y papa! Naunsa man kami, nga nagilakmang ka. Gisungog ko sa kong mga classmate, ma. Uwa ko na ko'y papa. Ma, hain man day akong papa. Ayaw na siya pangitaa. Hain lagi akong papa, ma. Wa kay papa. Nakabati ka? Ayaw na siya pangitaa kay patay ng imong amahan. Ma, hangtod ba karon mga dako na akong may trabaho na? Iwa pagyapong ihikaw na ako kung kinsa nga akong amahan? Mimi. Ma, unsa man gyud ni hitabo? Ngano wa man ato gikauban sa papa? Paminaw. Kay ngon ini ang nahitabo. Ha? Mabdos ka lini? O, Dante. Nagbunga ang nahitabo na to. Yung saon man nun. Ha? Oo, unsay buti ipasabot. Nga dili ka madubag ini akong gisabak. I'm sorry, Lynn. Di pa ko andam. Daghan pa kong pagandoy sa kong kinabuhi. Gusto pa kong masinso. Kung aron may problema, ato ipakuha yung gimabdos. Salbahis ka! Human ka malipay uban ako. Maingon lang kakaroon nga ipakuha ni, ha? Yung saom lagi ni, nga di pa maguganahan maginyo. Bahala ko sa'y mahitabo. Pakatawhon ka ning bata, bahala ko'y amahan. Maunay na hitabo, anak. Wa manubag si Dante sa iyang gibuhat na ako. Mao di ay nga dili gyud kamutugan ko na hain ang akong amahan. Kay dili di siya gusto nga ipakatao ko. Oo, nak. Apan bisan pa man sa nahitabo. Nang limbasog ko nga ipakatao ka. Salamat, ma. Og akong hangyo nimo. Bisan ugwa na to ikauban si papa nimo. Ayaw pagdumot niya. Kay dili ka matawo ining kalibutan na kung wa pa ang imong amahan. O, ma. Hain man ron si Papa Dante, ma. Ang katapusan akong nahibawan nga tuwa siya sa laig nasod. Uwa na ko mahibaw kung unsa na iyang kahimtang karon. Maayon takon makita na ko sa Papa, maoy. Malipay na lang ko kung makakita ako sa akong amahan.
din na istorya sa mong kinabuhi. O, Jason. Ug maos na rason nga hangtod ron. Wapagid ka mo sugot na ko. Nahadlok ko gud nga maparehas akong inahan, Jason. Mimi, dili man parehas sa mga lalaki. Kung nagtuo ka nga parehas ko sa imong amahan, nga iyang gipasakitan ang imong inahan, nasayop ka. Lahi ko. Hatagi lang ko chance nga higugmaon ka. Ako pa nang una-unaon, Jason. Anak, ayaw pa anto sa imong kaukalingon. Ma, Nahibaw ko nga nahigugma ka ni Jason. Sukta si anak. ma, dili ko gusto nga maparehas ko nimo. Anak, dili parehas ang mga lalaki. Hinumdumi, nagatiguang na ko. Unsaon naman lang kung mawa na ko sa kalibutan. Ma, Nagkita na ko nga buutan si Jason. Maong dawata ang iyang gugmana. mura gusto si Mama. Dili tuod maayo nga akong paantuson akong kaugalingon. Kaya unsaon naman lang ko natiguang ko. Ug wa ko ikauban sa akong kinabuhi. Tinuod mi. Imo na kong gisugot. O, Jason, ako na kang gisugot. Salamat mi. Nga sa kadugayan, imo rin kong gisugot. Basta ha, ayaw lang kong pinuangi. Dili na mahitabo mi. Kay pinangga kayo, teka. Salamat in town kay sayo kong nauli ron. Tapos ako'y buhaton sa bay. Salamat ha, salamat. Uy, ang sama nun. Mura may kauban sa mama. Magdali ko. Ma? Oh. Kinsa may kauban ni mo din eh? Maayo kini akan anak. Nganong may kauban kang lalaki din eh, ma? Lynn, siya ba ang atong anak? Unsay anak? Meme, siya ang imong amahan. Oh, Pasilong ako sa akong nabuhat niyo, anak. pa. Pasailon ako sa mga inahan. Huwag mahinaot ko nga. Imong usap ako nga mapasaylo. Dugay na kinakong gipasahilo pa. Salamat, anak. Pa, Anak, salamat kayo kong ipasaylo. Ang kuno na ako, nagtalawan kayo ko. Huyang kayo ko sa ulang panahon kay ang ako rang kaugalingon ang akong ginauna. Pero may panahon pa nga magabawi ko sa kunabuhatin niyo. unsibot mong ipasabot pa. Kamu na lang ang akong pamilya. Ha? Ang buti mong ipasabot nga wa ka maminyo? Naminyo ko. Apalo may makanak. Huwag din bago lang, namatay ako asawa. Unsa? O kung natagan lang ko ninyong higayon, dadul ko kamo sa akong pinaganan. O dito, magpuyo tanga malipayon. Musugot ka ba, Lini? Mimi? Ma, tubag maoy. Aw, kung musugot ang imong anak, musugot hasad ko. Nga nagdiigod, ma. Musugot ko maoy. Kana pa kumplito na ta. Kana pa na ako'y mamagpapa. Salamat, anak. Salamat sa pa. Og malipayo na kayo ko ron pa. Tibok na atong pamilya. Og kauba na gyud ako ang akong papa. When I was a child, before life removed all the innocence,
Father would lift me high. Huwag kabutangan sa kong kalipay nga nakita o gikauban na gid nako ang akong amahan. Og bahin kan Jason, nagplano naming magminyo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.